Hello mga kabots, it's your boy Zyke here, and here with me is... KJ. And I am Jano. Yes, I am Kills. I am Nix. I am Louis. And here we are gonna do the drinking challenge. It's called Mabote Challenge. Yeah. And nami bunutan karon nga alcohol, diri mi mo bunot sa among imnon nya shots, pila ka bok among i-shot, then sa chaser kung unsa nga chaser ang among i-take. So, let's go. Raw VTR. Ang una, alcohol. Arang-arang. Arang-arang. Emperador. Sunod, ang chaser. Sagong sali mabunutan. Tubig. Arang-arang. Lime juice. Yeah, murag lami-lami ginida. Kaduha. Ako sa next. Muna kong kuha. Sojo. Sunod, chaser. Saka ni. Tubig, akong chaser. Okay, Dar next man. Katalo. Sunod ang shot. Og kapila ako minom. Here we go. Uy, kaduha. Kirni ka ng palaya ni Satay. Kaduha ra kong miinom. Yata na yun. Sama niya ko Impi. Sunod ko ang cheeser. Swerte na kayo ko. Pineapple. Tulo meron. May gali ustara. Ako na sad, bunot na mas alcohol. Tubig. Sunod chaser. Nung ko ni MP Light ang chaser. MP Light. Nabala. Duha. Yoso na may ilan ang chaser. Impian dyan. Impian J. Impian J. Impikol to gapin. Una, alcohol. Tubig. Ngayon, cheeser. Tubig po. Talaga yung tubig. Arang-arang, ikaw, Sara. Arang yung pinag-view na jackpot. Kini, bunot na ko alcohol. Oh, saan ni? Mojito. Mojito ni. Chaser din. Tubig! Shot na ko. Oh, may gay ka, Sara. Yahay. Alcohol. Jason Blue. Cheeser. After. Patay mo. Gusto mo si Blue? Katalok. Kaduha. Tulo jud. Oh my god. Oh, wala rin. Yo, malas. The vodka. Ayo. The cheeser. Wala rin.
mo niya. Minta lang ka buhok. Nice. Nabawi. Nice. One shots rock. Nice. Oh, yo. Inom lang tubig. Eh, 2 number ke. Lain. Ano ko ganit pag yung... Uy, ayaw, tulog ka na kayo. Alcohol. Duga sa tilas. Yes, pag-yara rin. Alam ko yun rin. Siya sa suji. Oh, duka lang. Duka pero. Alcohol. Kung sa na may MPL. PNP High School? Inside. Yo. Tulog siya na. Ako sa nabilin ah. Lime juice. Yan eh. Lime to lime. Apir. Siya lang shots. Body shots. Ni. Ay, nandiyan lang mo hiskot ha. Wala na, yaya na ako sa. Let's get ready to rumble! Cheese na ako after. Mo ni ang ginutan. Ako sa ablihan. Kiyak na eh. Mainan. Magaling kang kupal ka. Tubig. Before ko mo inuman kay mapalailas ako. Ako day si Bry Bones with a Z. Lupyo sa Argao niya. Muna ako unang guest. So sige, ako day tayo magtagay og tubig. So ganda ta. Di lang kani siya nga tubig ra nga tubig ah. Kani siya kay gikan pa ni siya sa Argao. Crystal Mountain sa Mount Cantularoy ni. Ang kaning usa dire ra ni sa Talisay so mix ra ning duha. Unsa gilami ana. Sige sugdan na to. Bus awon gud ko ani. Hello, what's up? Ako nabunutan sa parapol kanina kay ang vodka. Sumaw siya. Ayan eh. Nakay shorty man jud ko sa parapol.
naka-cheeser ko og tubig sa tabay ni Richard. Yara. Oh, tangulas. Game. Walang awat ha! Walang awat ha! Okay, alam mo. Kailanman hindi magbabago ang sinisigaw. 2 beses na yan! Kalam mo yan eh. Rusog loy mo. Umi man. Godra. Last shot. Ang naburutan kay tubig. Nya impilite akong cheeser. Bali ako, bali. Ako na ang tubig yuk. Pastilan. So weird. Kaduha mo sa kaduha. Ano lang? One, number, pasa. Murag musiga to ilang da. Last shot. Pilang ito? Dara. Public. MCWD. Good ka man. Pajang sa mga man. Dalag to. Mo ni ang kuano? Alcohol niya. Mirador sa chat. Kitang baso. Ay, gamay lang natin. Nagat-nat. Iya po lang tayo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Katulo? Ng tubig po. Tulo ko tubig. Tulo ka tubig. Ako rin ang bunutan gahapon kay kuan. December. Ra. Ato na sa yan 3 shots. Ra. Nya, cheeser. Per. Ay, sugod yun. Tamis ra. Namis na. Kaduha. Dalawang beses na yan! Katulo.